Kilig. Ay, kilig na mga charot. Okay. Parang ano sa. Uy, nagputa-puta po. Guwapo. Guwapa. Guys, kung daghan nagamukuhaan dyan guys, amang aprituho ni manihapon may unja. Asa man? Atos injo. Sigwa na na yung magbatit eh. Yung mati oh. Amira. Basta makita na katong ijahang kuon. Metal, ayaw na. Ikuan lang nga. Putla ng tumoy be. Putla ng tumoy. Amira be. Kay batang. Basta makita nila Nyor, kagunit nyor. Kagunit nyor. Guys, nakakuha na kong tulo. Kung ko mabuntas dani. Og iyon dyan ang kamera, di makuha. Pero gion, pag kamera makakuha ko. Kabuhi. Naka? Ito di hadapit. Wow. Dah, mana yung muda ko? Kilo imong mata. Halayor. Mana ka lagi mamira yun. Banta dia pasti mirahan ka. Buta direk ang kabuhi. Okay, success. Dan, sabi mo nga nugi ko makakamaon, ko makakauna ni. Kaon sa ko panihapon. Hagbong karon. Insured na. Insured na, kapanihapon na good. Kaya di man kuno ko nila pakan, nugi ko makakuha. Insurance na. Di na yung nagbuton. Mao jud, nakakuha na jud. Kanda zoom. Okay! Okay, kamaon ako sa strategy. Inidig bira na gibutangan magpataw man kuno ning kahoy. Inigbira na laknuto na nimo kay ning kubit na si Jana nasangit ng ijang tilaok. Balik, kay nagkaon ko tilapia. Aw tilang wait dayur. Sabangin ko tong sabi. Buta kay napaiwat di ha. Napa gamay. Lami man kadto ning nga ni guys kay makalingaw kadto kay inigbira sa tilapia ba sa gagmay ra makalingaw. Da magtiwas sa mi guys og panguha. Tan-awon ra mo na mo undas amang kuha og daghan ba og pwede na bang ikapanihapon. See you later guys. A few moments later. Hi guys. So, humana mig panaga ning undang na may kay hapon naman alas 5 na sa hapon. Darag amang kuha. Nakakuha ba sa pugog daghan ang lipada dyan na nakakuha ko ning nga na ba exciting ka dyan nga. Dapa. Inigtubit dito sa paon ni hulbot haman. Dito nito tapay wa matuhog yan guys. This. Tanan, tanawa na guys. Mana mo kuha guys. Makasuha dyan mi na ning Mani tag-idjas sa fish pan. May pahurot na rin jacket ang naman. Agilaw abos na mga tambok. ya dapit. Nice tanso. Dapat na nga usik ko. Nama masuk. Wait, tusok ninyo. Tusok ka. Yur. Na yur sayang yur patusok yur. Mayor ana na manusok. Ilid na. Bala may tusok nin. Karito so. Agay. Guys, dagan kayo guys. Arang Abi na na. hagwa na isod. Dito piraghan pa man di ay. Tusok ra di ay. Paon rek kuwang na mo guys. Nahutan ni paon. Surte sila. Kay abi dyan hagwa na isod. Maujud. Wa na mo kinangibo na. Napa di ay. Ugwa pa may nahutdan og paon guys. Daghan pa anta mi makuha. Jawa naman mi suwa. Ngut pa mig suwa. Ansa kay hapon naman pud. Dara, salamat tayo daring mga saum boys. Hi mga saum boys. Grabe oh, mga gwapo ra pa ni guys. Kala sila. Ako labot. Nang mayin makagdi ka gwapo. Uy pagkataong gwapo. Ha? Uy pagkataong gwapo. Ang saraman. Na, panuway kinatawaan. Tana. Kamuray da. Ala, pipitan na yun Char. Grabe, si Ninyog si Mayor Parison. Ay, bebe, nen. Pinaedad ni mo, nen? 20. Mo, 19. Wag na ang floor, mga linginan. Hala, mga linginan nga mga gwapahon o gwapahon. Masabit ka. Gwapahon o gwapahon. Mantugay kawa na sila managa ganina, nanusok-tusok na ramas sila. Yay, nga na dyan ang mga Parison. Agay. Unhan, magkakuta ng Mayor. Lahira pa dyan ng 20 agatang edad kaya magagatang gugma na mag-arang urus pa ba? Init pa kaso. Kusog pa mo urus, so gatang edad 19, 20, kasal ka dyan eh. Majuro magpakasal, yor, kaya nga no, pandemic. Gamay rin gastos, kaya gamay rin may pakanan. Okay. Uy, biyabas! Ay na! Biyabas. Guys, mate. Aras kita sa. Ang luod lagi ko to saan, oh. Yung mo nang hilaw-hilaw, kay... Nayor, pangayor. Ano be? Hinawa ka adyo pa.
Pangita gud ya ginog-hinog. Kanayor. Kana. Aran tagla. Da guys. Na. Bantay na bisa palitan. Nabi ko na. Ano ka na yun? Mga hinog. Ta guys, mayroon kay buntas. Dagre. Kaan gud patag kagaw usahay. Kagaw ba din? Ingko ihunaw. Ubid. Dita dire agad dai. Arang luodag kitasan ka. Luoy lang pud. Kaya ba kadaghan? Jud mo daw to gusa kay daghan jud gida. Ang. Manuluwing ato. Rando. Ay Udlon man. namura. Magalami ko ng tingog ng tinyo. Kana. Detal. Ketasas may tinuhog sa tilapia. Muli na mi guys kaya among asikasuhon among tilapia kaya mga isuwag panihapon. Ha. Hinog color. Okay. Wow, sang kamo. Uli na mi guys. Kita raman taon guys ini kaluto daning among tilapia. Uy. Guys, gikilig jud kong ninyog ni Mayur. Okay. Parisun ka dun, kajon sa mga college na sila. Sino niyo man naka-college na ka, nen or mo college pa? Hindi pa sa kanya. Uy! Graduate na ninyo makabuhi na ning makatrabaho. Yur! Ano nga dyan nagpano yun? Tawag ba? Tawag ba? Patipas! Patipas! Ano ka buta? Ang baka, gikilig ang baka. Gikilig ang baka. Nagpautong ang baka, gikilig. Ito na magdagan ko guklon sa kulala. Ay, Mayor, nanilablahit. Pero bukuan. Na. Magbahay dito kayo. End of the world na. Mayroon tanong kung Desert. Kilig. Ay, kilig na. Mga charbahan. okay. Karaan ka sa... Uy, nagbuta-buta ko. Guwapo. Guwapa. 19. 20. Tiyon na magugol. Na, 21 aron. Parisuna. Dili nun. Kaya mo 20 na mas mayroong size. Agay. Ako ba din yung magninang inikasal? Maras mayor. Mauna-una agad din na hagamay. Kaya mo ragi kilig-kilig na. Agay. Ugar bag sugsugon kay patipas. Rabagod. Pati kung baka giganahan na minaw. Giganahan kung baka na minaw. Gikilig. Bitaw guys, muli sa migas karang lapukan na mo guys, mura na mi darig mga kuan. Mga kabaw. A few moments later. Mao na ni guys, hinlo anas mga gagwapo dia. Bahala gagmay, importante na isu aron panihapon. Amo ni apritohon kana pinagangking rong yang hit ba. Adi ang pagkakado ang hit kay isip unon ko. Di makasimhot. Pero lamin na ni unja. Kitan ra mo unja guys, ining mapirito na ni kay malami naman ni unja kay awa maning humuwan sa ninamog kanang tuyog suka unja. Sibutas kana nay ahos para mawa jag ang hit ba. Kaya nigprito, lasa na siya dyan. O anak ka bang lapok. Tadaan! Ready nag-among luto, guys. Sa sausawan, kinahang nanday-daghag lumsito. No, kay rongway ang hit, no? Butan ka, Adonis Dwight. Kay si Jaray nag-prepare. Hi, day ko sa taga Biani Marketing sa Anang Gitarboan. Ito Ano ito rito? ang silingan nga driver si Iber Lampira. Fair, 1/2. 1/2! Busog mo? Mapa ko. Mayur? Dalo yan o, nakakat. Gisang ninyo, para padindog, gisang ninyo, kay para kuan lang ninyo. Nasaan ang pati? Kajo? Chan! Mabit ang itabi na na. Dabig tubig. Diba kung makulangan ba? Surog ka na. Manitak ko, nini mo dyan aligrahan. Ano yun bro? Baka? Kitasan ko, ganjara na ito piyabas. Ano ito na pirwa? Medyo pa kong spider. Ikaw na. Ay nga na mabdos. Hindi ako na rin ito. May kukas. Ako di winner. Mayor god, winner dog mayor. Marami, white yan. Busog na. Yor. Kotang, isa ko pa ni Kani mo na yor. Kala yor. Winner. Grabe.
Joti, umaw ka Joti. Wow, kadto karon pa ka mauwaw nga imo nang gihurot ng luto danas imong bahin. Kaya sa sinaw jud guys. Lami man day ni nga ni oy karon pa kaog nga ni. Lojang mayuri wajud tingog. Kami dula. Wajud tingog intaw. Panilokan pa rin sa mga Dula may Para sa haon. tapukas anin. Nen tapukas sa palig kanin pa rin. Inyong bakila may haon. Manutamon. La. Ano man eh? Wait, patay. Grabe mo na baligiro. Nga nakakapinanggang ninyo. Tapukas Wala, sa. nagiro. Ikaw ang sige mong kuha nagitapok jud Wala para na di ka nagiro. musod. Kami di ay. Adaw na. Yan sa kairoyor kay isa na di ka patulog gihatag. pa. Ayaw yung iyaw nila. Kaminus. Diyan, inak man. Tuminos kay busog naman. Wala. Reklamo na. Ibalik ko pa lang. And the champion is Mayor. Clap. Pagpakin Diyos Mayor guys! Champion! Champion! Yee! Congrats! Winner! Nagkapag-biyabas may kipahimong Oy, tanggalin. nagkaludya ka ganyan. Hatag na be! Sigo pa ako sa mga Ter! Hatag ter! Kaya kagatap ko naman diya. Di mo lagi magsaba. Oo na. Ang katasan be! Labag din nangagda ganin nagpangaon. Wala din kaon. Nagkaon. Mayor, nakatasan punta sa kay. Kana yor, tilai din ang dahon yor. Nga naman yay! Kita wajan tanan ma agi madadara ng kakutas. Ajo ka sa yun. Ajo ka sa kaya ko yun tagak. Tagak ako. Ayo. Agi mo gihugum. Tagak na kitang gihugum ato pala bria. Wala mo na. Lagi. Boys. Ano naman? Uy, isa yung mga Yan na isa mo panagan nga na pa ito son. Uy, banakon. Ngayo kayor. Masugal na ako yung binil. Na may lagi na sumangil. Ikingurot na pa ng luudas may ultimo dyan agbagag dyan pati na. Ilan to wala ilan Sa tilapia gi. Ajo jang sapsap. Wala lang nabugtas ganun na. Kadungdong mo sa Naman simod. Niluto naman. Wad ajo lagi sapsap pag simod sa tilapia. Yun. Ibang lamay ng buyo. Meron. Oo, lagi maka-bright. Pero ulo ko rin isa naman. Okay, maka-bright. Nabusog mo. Mayroon. Naku, ilabot na. Ano yung mga teknik sa mga balat ko? Nabusog mo. Release bitag pagkain sa Mga tayo isa.